Gipasiatab sa lokal nga gobyerno sa Kidapawan City nga ang traffic lights dinhi mas maayo na tungod kay inabaga na kini sa bag-ong teknolohiya pinaagi sa artificial intelligence. Sukad karong bulan sa Mayo gamiton na ang traffic lights ug mas nindot na tungod kay naka-AI na. Sumala ni Mayor Paulo Evangelista, ang mga traffic lights dinhi wala nay numero nga huwat-huwaton kay automatic kini kon automated. Automatic kining magkambyo sa iyang mga suga, magsunod kini og standard time sa go, transition light ug stoplight apan kung makita niini nga wa nay moagi o nag-ung-ung nga sakyanan, automatic na kini nga mopasiga sa green lights. Sumala ni Mayor, dako ang ikatabang sa AI-assisted traffic lights nga natukod sa crossing barracks o crossing singaw kung asa daghan ang nagaagi nga sakyanan labi na sa oras tinggawa sa klase sa mga estudyante o mga opisina. Sa record, sa Kidapawan City Business Office, ang syudad adunay sobra 16,000 karehistradong mga negosyante o public transport system gilangkuban sa kapin 20,000 kasakyanan. Hinungdan nga kinahanglan plastado ang traffic system niini. Tungod niini gustong pabutangan ni Mayor og traffic lights ang mga dagko o mga busy nga intersection sa dakbayan. Sunod nga butangan og traffic signals ang mga lugar nga daghan og patigayon. Gawas sa duha ka traffic lights nga moandar karong bulan na tangtangon na ang nagbuntaog nga rotonda sa Crossing Manga, ang intersection sa Barangay Poblasyon, Barangay Lanaw ug sa lungsod sa Magpet. Ilisan kini og traffic light kay mas makatabang kini sa trapiko matud pa sa Mayor. Matud usab ni Traffic Management Enforcement Unit Head Moises Sernal, magpahigayon silang orientation sa mga driver sa pampublikong sakyanan ug dunay duha ka semana nga dry run uban sa pagpatuman sa bag-ong AI-assisted nga traffic light system dinhi. Sa sulod sa mga adlaw nga mahimo ang dry run, dili mag-impusar og silot ang gobyerno sa mga mula pa sa balaod trapiko. Sa research nga gihimo sa Newsline Philippines, ang mga algorithm kung sistema sa AI mamahimong mag-analisar sa real-time nga datos nga makapahimo sa mga proactive adjustment sa mga signal sa trapiko ug sistema sa pagdumala sa mga linya sa karsada nga moresulta sa hapsay nga pagrota sa sakyanan. Ang pamaagi nga gipatuyok sa datos nagasiguro sa pagpahaom sa pagbago sa mga pattern sa trapiko ug mga espesyal nga paghitabo nga makabenepisyo sa motorista, siklista ug mga pedestrian. Apan kining tanan nagasalig sa kuryente ug sa internet connectivity. Usa ka kamatuoran dinhi sa probinsya sa North Cotabato ang eksaktong supply sa kuryente ug internet signal nga posibleng makaapekto sa AI-generated traffic system. Wala hinuon nakahisgot ang lokal nga paggamhanan kung magbutang sila og renewable energy aron maayuda kung magpatay sindi na unya ang supply sa Cotabato Electric Cooperative. Para sa Newsline Philippines, gikan diri sa Kidapawan City, Esther Roque. Stay safe.